Hi guys! Maglabog mi sa butong karon. Dito sa akong igagaw kay si Jimbo kumuha na ng butong. Tapos among ilabog. Sagula na mo sa condense, dayon, biskwit para lami. Berang butong guys. Sunod, tubitin. Ha? Dani sulod. Wala. Kasi sa nagtuling kau kay wa man ang kasi ka pa. Dito sa kuan balay kau. Kasi sa kau. Tulingo. Tabot-tabot. Naay manini mo ma. Uli ray hawa dangot. Ha? Hawa dangot. May pangit. Ay ngot. Kuha sa dato sa kuan kau, tupperware kau. Wala na sa perwer. Oh, Anong law? oh. Wala na siya. Ha? Basta sa ningot ko. Kasi. Kani. Iwan ko ba? May butangan sa ice cream, bunote. Oo. Bulgawang tukoy ka. Bugawa ling kay basig kilaan ning kuan ling. Ang mga sakit-sakit yung mga nakuan. Kana sakto na kana tubig. Daghan na kayo no. Ay, kuan nagamay ipan lang. Lain lang no. Dani butang sa mga kuan oh. Ato rin sa balay magkuan. Simo. Tira guys, among butong. Hoy, paano ni Dani ninyo pa nilaban? Luna? Paano ninyo nilaban na nidi? Mahuga na na. Ma, condense ma. Pagpalit dito kuan, iglot sa kuan kaw. Ice. Ay, namay kuan boy, yaho. Kanina lang yaho no. Oh, Lima ka ba? 33, 34, 35. City. City ang kuan ay tagpilang ice. Tris. Tag 3, dua ka bukbo tulo. Duha ra. Ikaw duha ka kuan kaw ice kaw. Nya, yaho din mabi. Tira ka. Yaho ba? Tira ka. Gupay sinini. Napuno ka bukas. Tira na kami. Ha? Patra buk te butang te. Upat ra yaho? Dagan kinakuan ang lima. Gamay mo siguro. Lula, sinini Lula. Pat, Ano pulo ah. napulo na lang. Ali. Nakani 20 bo? Pulo kinagin. Mapuno. Oh, gamay na sa imo ano. Sige, dito ma. Ay makuan man ka. Ha? Bokong kani bo. Insakto ra na. Na. Insakto ra ni. Di na yung kasukaran no. Ay na. Ano ito? Ako. Timo, kay gupa man para ta sila. Daghan naman siguro yung sabaw bo no. Tako lagi na. Mura na lah. Insakto ra ni. Sabi sa iba, patawa. Ang adahan magkatoy at kaon pagkada ni toy. Ha? Ay, kami natanong kay yan tataan. Tataan na lang. Kuha sa tukuan ng kuan bi palibdi. Sa to luwag-luwag. Kuha din tong ice kaw, dugmo ka kaw. Guna naman ano. Eh, sige. Tapos toy. Dili de kag ice ma?
Danan niya na. Ali na maling kay kaon tagkuan labog. Pagatas ta ba? Pagatas. Ay, dami ko nga. Agoy, ay, pagbutay sa laini ko. Unsa man? Ayos. Oh. Paghugas plato ito, paghugas plato ito. Paghugas plato ito. Uy, andun na kay palit na sa sintra. Lugar. Ay, okay. Ibait na siya. Kusina niya. Kuan na nang kuan. Pas, idugno na to ang maniyag pas. Oh. Bantoy, pangugasi mga kanda. Uy, iglot. Hugas itong mga kaldo dito. Kaya sabi sudlan ninyo. Digupon ko mga baboy na ron. Taon sa baboy. Agoy, nasukar yung sikan. Timpla ko yung kape niya ni. Ano yung subuka ang yaho tuya kay ma. Ano to? Yan ini, yan ini. Uy, rilo na. Kuha ang mga sudlanan dito kaw. Kung magas baso ito yung nasudanan. Butang ang mani. Daw yaho. Brawa. Pagkuha sa mga baso. Dara. Pagkalami. Putra. Ihirot ni natong ice. Ulit siya mismo ma. Orange ba? Wa magani, mahalin akong binuylos. Ara, pagkalami. Awan siya gibutangan sa condense. Nya, naay mani, naay yaho. Daw butangan po na mo sa royal para guba-guba ang laban. Nya, dili pa ni butangan na mo sa ice kay si mama giubuman. Ready na ang baso nila. Tara. Pag gawas ha, okay, ayos na butang. Yes, sir, ready sa para hatag. Ready na ang kuan. Rak, bam. Ande de. Diray mo hama, imahan ni ma. Aman mo anti di. Ay, pala ba, kaya hubako na sila. Matigwang na. Yan lula, tagay lula, isa katasa. Indisyonan, Kutsara na rin. indisyonan ugma. La! Oh, indisyonan ka ugma na ni. Kani kang lula, dili lang bugnaw sa kang lula. Lula. O, dira lula. Dira lula. Inunod na ayos mo para. Dili pa gani bugnaw ka anti. Buwat sa ning giapol nila Dili na mabugnaw. nagaling mo nimo. Perwen. Dira anti. Mo ni ara. Siglot. Kinsa may tagya? Ay ibugnaw na ni. Lain na si iglot kaya di man sa kaon sa labo kasi. Ato na ni ikuan, ilunod ang ice. Lunod ang ice. Lami kayo. Lumi sama. Bantay-bantay na si Bibi sa iyo, tunulo na si siya baso. Nali pa ni mo sa bali-balihon. Me, kadyo sa mi ha. Bugnaw imo ha me. Oh, bugnaw kuno kang mimi. Di arami, bugnaw ang imo ha me. Agay, bugnaw day kang mimi. Kadyo sa mi ha. Kurawon sa natong ice mi ha. Murag daghan na tubig kay ibo no. Daghan na tubig no. Lasaw-lasaw. Andi mo ha mi be. Na. Kaon day kami. Agay. Lami di ay ni me. Oh, dira me. Imo sulod ani. Dato ha? Utangan ice. Kulang pa nang basa. Abay nilala me, uyang me. Ayun dito. Ayun dito. Dira. Ibutang. Kang loy-loy. Alin na dani Ron Vincent? Dili na ang ano, dinira na dapit ang kanang. Dili ka kaw. Dara loy. Gusto ko rin Ibutang. Yun. Kana. Dili ko na inyong basag din. Alin dani rilo na. Ako. Andi na di ako na di. Kuya lang na may mo. Palupit ko. Yung baso dito nga dako puti. Mama mo. Ikaw. Saan ba sige mga hugaw kita ni? Ngay. Ka ba? Dara, dugang na din mo dani. Bu sige na din bu. Anti na pa na anti. Bato ko po na nang. Ha? Dasagi up. Bantog nagtatawa niya. Silingling wa natagi. Mao rin kagihuna siya dana oh. Ba't tinguga niya? Ahak ba isad. Unsa man wa man ang silingling na bali-bali ah. Tama. Na, ito eh. Suri kayo ling ha.
Ugwa ni Lula maging nga silingling na. Okay, ahak pa ni Aling. Dara ning. Buha na din ko dani nga. Ang curfew gikan sa alas 10 pengon sa alas 4. Adi magsali pa sa yawa sa kuan. Dito piha sa oras alas 9:30. Nadaga na sa tubig buno. Pero tubig ya lobe. Ha? Tambal Gurug-gurug ma. niwang. Lula, adugang ka Lula. Yo na dako ko to. Adugang ka. Soy-soy kuno aw sa to. Be. Niwang nga pang-grid gali to. Lula. Oh, daghan sabaw. Dugang, di mo magdugang. Lami kay sabaw. Dira manok ihaw na ugma sa birthday ni Sherwin. Pa isa. Tam si kada ko na dana 1 kilo na biyan niya. Kana. Agoy si tabaling unsa man nagdugang pa ka din na. Nalimtan na ba ni siya kagani? Gikagal-kala niya iyang kuan baso. Naman ni kaon sa butong. Na-enjoy po ang mga bata kaon sa butong. Ayan guys, thank you so much for watching. Bye!